Good morning, may buntag sa tanan. Maayong bugnaw nga buntag sa tanan. As of now, 8:25 in the morning. Sang adlaw, Martes. So, nag-snow. Ayan, so padulong na ko sa padulong na ko sa trabahoan. Padulong na ko sa eskwelahan. So, karon na ko ning gawas kay ngit-ngit pa kay ganina, so wala ko nagsayo. Talawang palibot, diba? Hindot kayo, no? So, magbaktas na sadta. So, sa kay mga kaganapan sa eskwelahan karon, basi nami exam kay naig-send among teacher sa WhatsApp. Nabasahon na mo. So, layo-layo pa niya akong baktas soon, pero murag naanad na ako magbaktas kada adlaw kay ang mga Norwegian hilig sila magbaktas. Hilig sila magbaktas, niya magbike. Pati mga bata dre magbike, magbaktas. Pero nay kasagaran, scooter lang gamit. Pero mo sige nagabaktas gid sila mo no. Grabe lang exercise no. So kita sa Pilipinas, ako sa una mo angal ako magbaktas oy. Ikapoy sakit kistiil, pero karon asa baktas bayat. Baktas tamadi. So, bye-bye. Nagod na ko sa eskwelahan. Maraming maestra. Hi! So, naami pausa. Small break ng 15 to 20 minutes recess. So, nagbalon ko pan and na ako'y green tea. Diri lang sa akong classmate si Baba Hamud. So, yeah, magnaon sa amila ba? Papa Hamud! Hi, maing udto. Bago rami naman sa among klase. Tanawa, nag-slide sila. Ew. Bagat na kayong sign. Pino ilang snow direct. Tanaw na nato kung pino ba kayo. Ay, pino ka ilang snow. Pino kayo snow. Nahuman na among klase. Ulit na ko. Baktas na sad ko. So, niya. Katugnaw. Tugnaw siya tayo. Dali ko kay ko. Ay, dali na kayo ning bagang snow. Kuna nag-ice. Nindot kayong paligid, no? White Christmas. So, paulit ako sa balay. Hapit, dol-dol na lang ko sa balay. Saka akong baton ron. Ay, magansilyo ko karon di ay. Para masugdanan ako ang akong Christmas bell. So, see ya!